Hi guys, may adlaw sa tanan. Karon akong i-share ninyo ang information about basic tags o ato ani i-apply aron ma-create ang inyong first web page. So dili na to magdugay. This is Shifomac and let's roll. Na ang tanan atuwa usang hibawon kung unsa ang HTML. Unsa ang HTML? So ang HTML, hypertext markup language used to structure a web page and its content. When yung structure, siya ang foundation, siya ang mo base sa imuhang web page aron ma-form kini. So aron atong mas masabtan, naatay analogy dire atong itandi sa atong lawas. Kung makita ninyo ang HTML, bukog siya. Ang HTML sad ang nagporma sa web page. Siya ang foundation. Kung makita ninyo sa JS o CSS na siya tupad, ang JS mo na ang atong nervous system, while ang CSS mo na ang atong physical appearance. Ang JS may mo handle sa functionality o connectivity sa website, sa atong web page, while ang CSS sad mao ang bahala sa design or physical appearance sa atong web page or website. So unsa man day ang web page o website? Dili sa nato storyahan ang JS o CSS. Puhunan na sa atong mga next nga video. Ang karong focus ato HTML. So unsa man day ang website o web page? Unsa man na siya? Mao ni, ang website is set of interconnected web pages. Ang web page mao na ang single nga document. Nya kung imo na siyang interconnect, i-connect na nimo sa lain-lain web page sud sa usa ka domain, mahimo na siyang website, di ba? So unsa may mga HTML basic tags? Pinaagyan ni nga tag atong mabuhat ang ato ang web page na basic. Doc type HTML nga magpahibaw nga ang kanang document is HTML type. So mo ni kinababuan sa atong atong structure. Ang HTML mao ang root o mausad ang kinatapusan. Ang HTML nga opening tag o closing tag ng HTML. Ang closing tag, kung makabantay mo na siya forward slash. Makabantay mo, mas masabtan na niyo niya sa atong application. Ang head maoy mo handles, maoy mo contain sa title. Ang title kay kung unsay isuod nimo sa in between, maoy mo butang sa atong title bar. Ang head maoy mo contain sa style sa atong CSS o links, while ang body maoy mo contain sa tags nga maoy mo butang dito sa atong web page o maoy makita siya ang mo contain na, siya ang container na. Mao na ang example na ng mga tags, mga H1 to H6, which is mga header. Makita ninyo niya unsay kalahian na nila. Og ang paragraph nga tag nga kanang nakasuwat nga P nga tag, nakita na ninyo niya. Og kani ang A nga tag nga importante kayo para ma-connect na to ang ato ang mga web page, ma-link na to siya, or na may ganahan i-link nga video or sa lain nga, or link ninyo lain nga website, pwede sa inyohang web page. Mao na ang tanan, og magpadayon kita sa ato ang pag-apply ani nga mga tags. Ato ang i-apply ang mga HTML tags nga atong i-discuss kanina. Aron masugdan tanan, kinahanglan ta og editor. Pwede mo gamit og mga lain nga editor, pero sa pinaka basic arita sa pwede Notepad++, pwede sa kaning text document or Notepad lang, pwede. Kabantay mo, nagbuhat ko ato na isod og folder. Itong butangan ng my first website. Ato isulod dira. Dayon atong i-open atong document. Ato na tong i-apply ang atong tags nga gi-storyan ganina. So ang first things first, doc type HTML para makaibaw ang system nga HTML type document siya. Dayon
HTML, of course. Kaya atong siya atong root, mo siya atong sinugdanan ang HTML. Kung nakabantay mo, dili na to siya i-close pa dire. Ang HTML may sinugdanan ug may katapusan. So ato siyang i-tang sa katapusan. Pero pwede ra sag dili pa na ninyo isuwat diha. Pwede ra mo padayon ta ari sa head. Ano sunod head? Kung na may link sa CSS ninyo or na may kuan script or style nga itang pwede dire. Pero karon basic ta, put ko na tong title, mabuta sa title bar. First with atos what first web page. Atong i-close ang title tag. Atong i-close ang head nga tag kay mo proceed naman ta sa body. Kung nakabantay mo, 'di ba? First in, last out. 'Di ba? First di mo siyang first nga tag mo kinalasan nga imong close. Nakabantay mo ang head atong una nga butang pero siyang last na tong nga close. So ito ang nag first in last out filo. First in last out. First kang butang nga tag, first kang gi-open, last kang gi-close. Mao sa may tabo diri sa HTML. First man siya nga nimo nga gi-open nga tag, so diri sa kinalasan siya sad ang last nga tag. So karon mag-proceed na ta sa body. Dayon ang body kung unsay naa sa between sa closing sa body maoy butang sa web page nga content. Karon aron atong aron inyo lang makit-an ang kuan, ang effect niya ato i-close ang HTML. Kaya ang body diri man ato ibutang tanan content. Aron makita ninyo nga mugana ni kaning first web page ang title, unsay pasabot na wala title, ato siya i-save. File, save as. Ang pag-save ani kay atong nganlan first web page .html. Mo na inyong mo na importante .html. Tanawa unsay mo butang ini save. Tanawa tong folder na ay murag nay logo sa Google Chrome. Iwas ato na pisliton. Makabantay mo blank kay wala may sulod atong body kani. Pero tanawa ang atong title, tanawa title bar first web page mao ni siya. Ato ni siya i-keep kaya ato ni i-refresh niya. Karon ato na ning maswayan ang nakaswat nga H1. Kung nakainom mo, diba? H1. Kung unsay ganan ninyo iswat sa H1, ito na iswat. Hello world. This is H1. Atong i-save, Control S. Atong i-open balik atong website. Kung nakita ninyo, hello world, this is H1. Niswat na siya. Ani ang kidakon sa H1. Tanawan ninyo ang H2 na may H2. Ato enter. Tanawa kung si kalahian sa H2. Ato i-copy. Ato i-paste. H2. Atong i-save. Ato i-refresh. This is H2. Kapantay mo, gamay, mas gamay ni siya kaysa sa header 1. Kaya nakabantay mo, ato siyang i-close. Always yun na siya, close. Kay pasabutan na, wala na kay isumpay pa sa H2. Closing tag na nimo. Atong imong H3. Buhat pa tao. Ato ni i-copy. Up to H6 na siya. H3, H4, H5, H6. Ang tripod, H3, H4, H5, H6.
Diri quad 3, 4, 5, 6. I don't know, compare siya. Control S. Atong refresh. Oh. Mao ni siya ang effect sa header. Header 1, header 2, header 3, header 4, header 5, header 6. Karon ang paragraph. Kung nakinumdum pa mo, natoy P nga tag. Paragraph. Atong so what this is a paragraph. Atong i-close. Pasabot nga wala nang isumpay. Atong i-save, atong i-refresh. Mao ni siya. Kabantay mo. Dayon, unsay gamit sa A nga link kani. Kung nakinumdum mo atong istorya ganina unsay gamit aning A nga tag. Aron mas makita ninyo ang unsay gamit sa A nga tag, nagbuhat ko og second web page. Kung makabantay mo, ako rang gi-copy and paste ni siya. Ako rang gilisan og title. Makabantay mo, first web page, second web page. Ang gilisan og each one. This is second page, this is first page. Karon ato ni siya i-link dito. Ganahan ko nga nagpislit na ko sa first web page na nakasuwat nga go to second page nana, di ba? Ganahan ta nga mobalhin siya dito. Nya kani sa siya mo iya sang i-pasa dito si first web page. Inigpislit nimo sa link. Mo ni gamit sa A nga tag. So ato ibutang diri sa A nga tag, href equals tanawa unsay pangalan niya sa kuan first web page .html. So first web page dapat as is jud, dako nga letter, gamay nga letter ana. Dayon butang na to og trigger nga pisliton niya aron mabalhin siya dito nga web page. So tandiri go to first web page. Ato i-save. Kinahanglan na jud closing tag. Ato i-save, ato na siya i-close. Ang kanina sang first web page ato na sadya kung pisliton to niya ang go to second page, mobalhin siya dito sa second page. Ato lang butangan ng href attribute. Atong ipanganlan nga atong hatagan sa iyang name second web page. Sure nga sakto ang ihang spelling o dapat na .html. Atong i-save. So na, di ba? Kinahanglan ay double quote. I-close. Atong i-open. Test na to. Nata sa first web page. This is the first page. I-pislit na to sa go to second page. Ano siya sa second page. Di ba? Second page .html. Second page. Go to. Tanaw to. O balik ba siya sa first page? Go to first page. Nasa siya sa first page. To second page. And that's all. More na istoryahan na to ron. Pugunta, mas ma-explore pa mo sa HTML. Sa mga sunod na itong video, natay mga sumusunod na video. Puhon. Check lang sa atong channel. Again, this is Shifu Mac. Happy learning!